tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagig-uban, welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Dios nga maoy nagatiman kanamo nining adlaw. Diin ikaw ang Dios nagiya. Naghatag kanamo kusog, maayong panglawas, maayong panahon. Tanan nga niya kanamo gikan kanimo. Imo kining gibial kanamo o Dios aron among magamit sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Imo kaming gitudloan ug imo kaming gigiyahan, gipanguluhan aron sa ingon ang tanan namong gibuhat makapahimaya sa imong ngalan. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo nga sa amo karong panag-uban. Padayon ka o Dios nga mag-bless ka namo. I declare blessing right now sa matag usa nga naminaw nagsunod ini imong programa, bisan pa sa mga kaigsuonan nga imong magkatawhan nga mo replay ni imong programa. Na ang kadasig ug na ang kalipay tungod kay ang imong gahom, ang imong mga pulong masabtan man gyud sa mga tawo nga maminaw niini. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Oh, amen. Maayong gabi, may pagig-uban. Welcome sa tong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Samtang nagulat-ulat sa uban mga kaigsuonan, ato sa nga buhaton ang atong naandang buluhaton mao ang pag-share sa ato nga programa. Ato ning i-share o ato aning i-post no sa ato ang mga FB account o ipadala sa atong mga kailag higala labi na gyud sa atong pamilya. Tungod kay ang ato karong pagahisgutan mga kaigsuonan, pulong kini nga mao gikinahanglan nga angayan atong makatunan. Kinahanglan angayan pagyud nga atong makatunan. Kay pinaagi ni ini mga kaigsuonan, panalanginan ta sa Dios. Hindi nagbabago, walang katulad mo. Sa buhay ko ito. Padayon nato ng i-share ang ato ang panag-uban mga kaigsuonan o pwede nato nga ipadala no sa ato ang mga kaila o sa atong mga higala labi na gyud sa atong isikap pamilya. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pagpamati sa tanan nato mga listeners sa 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, sakop sa lungsod sa Malaboyo. Mayong gabi may pakiguban sa tanan nato mga kaigsuonan, labi na sa tanan mo replay nini mong programa. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Maayong pagiguban, maayong gabi ni Daikura o ni Gao Joel Dinoyo, mga Dinoyo family, maayong gabi nga nano kadiri gyapon sa sitio Kalugtugan. Maayong pagpaminaw, maayong pagpamati mga kaigsuonan, ilabi na sa atong mga kaigsuonan diha sa sitio Ampak, sitio Linaw nilang Brother Chane ug ni Sister Christy. Good evening ug sa atong mga kaigsuonan diha sa sitio Tubod. Maayong gabi, may buntag naman. Maayong gabi no. Maayong gabi mga kaigsuonan sa atong mga kaigsuonan diha sa sitio Tubod. Diha sa atong mga kaigsuonan ni Brother Pedro Arsula o ni Brother Moses Cardente.
Padayon na kong gi-share mga kaigsuonan ng atong programa sa ingon daghang makadungog makabati sa atong panaguban. Ilabi na gyud sa mga pulong nga ato karong hisgutan nga may kalabutan sa atong pagpuyos kalibutan. Saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Medyo nihang pa nga ko ang backup nga cellphone ang akong monitor tungod kay bag-o pa nako ning gion. Nihang pagit sa gamay. Di na nimo hang makabasa nako sa inyong mga mensahe nga inyong gipaabot diri sa atong panaguban. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, O Jesus. Ay saya-saya. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Midred. Mayong gabi og ni Emilio Cabugos. Good evening, Pastor. God bless to all. Sebastian Alico, maayong gabi, Pastor, og sa tanang naminaw. God bless. Og maayong nga pagpaminaw ni Marlene Garganera. Maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo makadungog na pod mi sa iyang mga pulong. God bless you always, Pastor, uban sa imong family. Watching her in Dumaguete. Maayong nga pagpaminaw o good evening sa atong artigsunan dihas Dumaguete. Maayong gabi, may pakiguban og happy watching, happy listening ni Sister Norbita Yutratsi. Matud pa, good evening, Pastor, og sa tanang nagsunod ning imong programa. Dalaygon ang Dios sa kanunay niyang niyang pag-atiman kanato. Watching here in Bindoy. Mayong pagiguban ni Pops Gilon o ni Romelita Bugais matud sa atong igsuon. Good evening po, Pastor. Nag-prayer meeting po kami ganina. Maanindot jud ning permita makipag-istorya sa Ginoo sama ning atong gibuhat ron, Pastor. Nindot yun, no? Salamat sa Ginoo. Mayong gabi, mayong pagiguban og happy watching ni Sister Diana Joy Love. Mayong gabi, Pastor. Salamat kaayo sa pag-ampo na ako, Pastor, kay na on process na akong visa. Makabakasyon na jud ko, Pastor. Mag 7 years jud nga wala ko ka uli, Pastor. Thank you, Lord. Oh, God bless. Wow, no, congratulations og salamat kaayo sa tubag sa Ginoo. Si Sister Arlene Inot uban ni Pastor Renato Inot, mayong gabi, may pakiguban og happy watching sa ato igsoon nga nanuka diyas Lapu-Lapu City. Mayong gabi ni Sister Rose Datuon nga nanukad sa Malaysia. Mayong gabi ninyo diha sis ang Dios magauban. Si Rochelle Gaba Singgit, maayong gabi Pastor og sa tanang viewers. Si Rachel, maayong gabi Pastor, kumusta sa tanan? Panihapon taninyong tanan. Nihapon gyud ang atong igsoon, no. Ako nag-una ko sa akong pamilya, naapod diri ang akong ugangan. Nag-una lang ko, ako silang gisabot nga mag-una lang ko kay mag-live ko. Okay. Si Rose Datuon yo, good evening Pastor, request kog song Pastor dito sa cross. Salamat, more blessing uban sa imong pamilya. Salamat kayo Sister Rose Datuon. Simo John ako'y kog mayong gabi Pastor, dalaygon ang Dios from Davao City. Og atong igsoon si Gmart Villanoca o Odagila. Good evening Pastor Gideon, ani ana usab ako nga nagmadasigon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo nga imong i-share kanamo. Salamat sa Dios nga way hunong sa pagproteksyon sa tanang Kristohanon. Request ko gipangga mo ako. Watching from Pulilan, Bulacan. Okay, ako nang pangitaon diri ang gi-request mga kaigsuonan nga awit magkalangit, gipangga mo ako. Okay. Dili lang kayo nako matagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang ubang mga awit tungod kay atong oras magabi dili kayo taas, no. Atong oras dire gani alas 7:40 isiti na sa kagabion. Og ato pong sayo-sayohon unyag sugod ang paghisgot sa pulong sa Ginoo kay daghan kay itang mga bersikulo o mga mensahe nga gikinahanglan natong makatunan.
Si Jocelyn Alvarez matod pa, maayong gabi pastor. Salamat sa Ginoo sa kusog nga iyang gihatag sa matag usa sa iyang mga anak. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Kaganina wagi ko ka-live mga kaigsunan tungod kay mura og nagkinahanglan og pahuway ang akong lawas kay nagwelding magukog gahapon. Niya naka-live ko kagabi pagka ganina murag reaction gyud og kana bitang nanginahanglan og pahuway. Kung nagkinahanglan gyud pahuway, mo ba mangayo bitaw na atong lawas og pahuway, ato ginang ipahuway. O niya kung mangayo kini atong lawas og katulog ta. Na? Sige. Si Gary Isguera, request ko pastor Pinitik. Okay. Ako rin ning andamon diri, awit makalangit mga kaigsunan nga inyong gi-request diri sa ato nga programa. Okay. Ako lang ning andam-andamon diri. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Susan Morcia. Mayong gabi, pastor. God bless you sa tanan nagtanaw. Mayong gabi, Sister Susan. Si Lorena Traya, good evening pastor. Ngutan ako unsay meaning anang magdamgo og tao. Daghan kaayong mga pasabot ana. Depende na sa sitwasyon sa imong mga nakita sa imong damgo. Si Risa Hogoder, maayong gabi pastor. God bless, watching from Selwi, Pulumulok, South Cotabato. Maayong gabi ni sa Grave G. Vargas. Maayong gabi. Si Gina Kamahalan, matod pa maayong gabi Pastor Gideon na ako sa hospital karon. Salamat sa Ginoo ko ikoy na ang akong anak. Salamat sa prayer and God bless you always together with the whole family. Request ko song Milagrosa. Si John Ray Humawas, maayong gabi from Bohol. Og si Crisban de la Cruz, maayong gabi pastor. Naminaw jud mi dere pastor, lihog ko og basa sa Buhat kapitulo 10 9:16. Salamat ang Dios magpanalangin sa imo nga tibuok mong pamilya. One sing from Kabulacan, Santa Catalina, Negros Oriental. Okay, Buhat kapitulo 10 9:16. Buhat kapitulo 10, no? Ako ra ning basahon. Buhat kapitulo 10 bersikulo 9 hangtod sa 16. Pagkasunod adlaw sa may udtong tutok samtang sila nagpaingon ug pagkaduol sa Jopa, misaka si Pedro sa atop sa balay aron sa pagampo. Gigutom siya ug buot mukaon apan samtang gihikay pa ang pagkaon, nakakita siya pananaw, nakita niya nga nabukas ang langit ug may gitunton nga ingon sa usa ka dakong panapton nga gihiktan sa upat ka eskina. Sa sulod niini diha sa tanang matang sa mga langgam nga ihalas ug mga mananap nga mulakat ug mukamang. Unya may tingog nga miingon kaniya, "Hala Pedro, pag-ihaw og kaon." Apan si Pedro mitubag, Dili ko Ginoo, kay wala pa ako makakaon og bisan unsa nga giilang hugaw. Ang tingog miingon kaniya, pag-usab ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Nahitabo kini makatulo og unya ang iyang manakita gibalik ngadto sa langit. Okay. Salamat kaayo sa imong pag-request, no? Nga ato gyud nabasa pod ang imong request diri sa atong panag-uban. Awit makalangit Pinitik. Maayong gabi ni Brother Freddy Aquino. Maayong gabi pastor. Salamat sa Ginoo. Live na po ka. Nagdamgo ko pastor nga naadaw sa murag classroom o niya daghan kaayong mga room dito og samtang nagtindog ko taas nakadungog kog tao nga nag-announce nga nag-ingon kung kinsa wala sa listahan dili siya tawgon nga pastor og dili siya kwalipikado. Unya nadungog ko nako ang iyang gibasa nga listahan pero wala ko kaila sa mga gipangtawag.
og nahibulong ko pastor kay ako man ang pangalan na kasulat og perting dakoa. O niya pasabot sa akong damgo pastor. Ang imong damgo nga nakakita kag kasing kwarto naghisgot na sa kasing-kasing sa mga tao. Maabot gyud ang panahon nga dunay ipadala ang Dios aron pagdeklara nga ikaw alagad sa Ginoo. Si Suraida Regis, maayong gabi pastor from Ponce, Capitol. No, kumusta mo sister? Ako igsuon diha si natay mga igsuon sa pagtuo diha sa Capitol site Cebu. Si Sister Lini, kumusta mo diha? Ang Dios magauban kaninyo diha Sister Suraida Regis. Mayong gabi may pakiguban ni Elsie Candelario. Mayong gabi ninyo diha dai. Kumusta si Brother Jonathan? Si Albert Palomar, good evening pastor, makadungog na pod ko sa pulong sa Dios. Salamat sa imong kinabuhi, gipagamit jud ni Jesus. Watching from Bindoy. Mayong gabi ni Purman Saldi, maayong gabi ni mo diha dong atong igsoon nga nanuka diha sa Sikihor. Maayong gabi, kumusta mo diha dong? Ang Dios magpadayon pag-ubanong mag-iya kaninyo diha. Si Rowel Handraki Caraldi, BE pastor, salamat sa live kay murag wala ka ganina morning. Wala gyud ko ganina kay murag ni pahaway gyud ko. Murag ni pahaway lang. Sige. Si Marjorie Sagana, maayong gabi pastor, naminaw mi karon diri sa pulong sa Ginoo kauban sa akong mama, papa, mga igsoon ug mga anak. Watching from Picong. God bless you pastor. Maayong gabi ni Div Ramos Salvador Mampuan. Good evening pastor ug sa mga viewers. Salamat sa Dios makapaminaw na sabta sa iyang mga pulong. God bless always pastor ug sa tanang viewers sa imong live. Amping takanunay, watching from Takurong City. Si Virgie Palma, maayong gabi ni Vine P. Delarion. Maayong gabi pastors ug sa tanang mga nagsunod sa imong programa. Pastor, request kong song awit sa gugma. Watching from Dumaguete. Maayong gabi pastor from Ponce, Barangay Hall, Cebu City. Okay. Capitol site, no? Sister Gingging Simpron, matod pa, maayong gabi pastor, kumusta? Salamat sa kapaminaw na jud kay okay signal dire lugar sa akong anak. Pastor, pwede ko magpa-prayer request na sa hospital ang akong aplikante. Okay, si Dorothea Ross, salamat dalaygon ang Dios sa tanang Kristohanon. Okay, ato nang dadon sa mga pag-ampo. Unya padayon akong gidasig ang tanan no sa pag-share sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Akong awiton mga kaigsuonan ang Dito sa Cross, human sa akong pag-awit sa Dito sa Cross, ako sang awiton tong bag-una kong kompos kagabi unya moadto na ta sa pulong ni Lord. Nindot kayo ang awit makalangit mga kigsunan matod pa tuburan ka sa kinabuhi. Walay laing source sa atong kinabuhi kundi ang Dios, ang pulong sa Dios. Kung awiton mga kigsunan ang gikompos ako kagabi akong unahon og sunod dito sa cross unya mato na ta sa pulong ni Lord.
Ikaw o ako, mga alagad ni Kristo, giluwas ta gibago para sa plano sa Ginoo. Busa ipadayon ta, bisan magkalagyo kita, ug ang pag-inampo ay ipadayon ta. Ikaw o ako, mga alagad ni Kristo, iluwas ta gibago para sa plano sa Ginoo. Busa ipadayon ta, bisan magkalagyo kita, ug ang pag-inampo ay ipadayon ta. Tanang paghagota, gantihan ragyod kita, salig paglaon lang, kay nagtanaw ang Dios Amahan. Dili na to gayud kalimtan ang atong nakatunan, kaysa iyang mga pulong nagmadaogo na kitang tanan. Atong nakatunan mga paagi sa Amahan, dili gayud na to kalimtan, kay labaw panis bulawan, kay ang mga sa Dios walay pagkatapos, kay kita pasudlon man sa kalangitan. Tanang paghagota, gantihan ragyod kita, salig paglaom lang, kay nagtanaw ang Dios Amahan. Dili na to gayud kalimtan ang atong nakatunan, kaysa iyang mga pulong nagmadaogo na kitang tanan. Ikaw o ako, mga alagad ni Kristo, iluwas ta gibago para sa plano sa Ginoo. Busa ipadayon ta, bisan magkalagyo kita, ug ang pag-inampo ay ipadayon ta. Tanang paghagota, gantihan ragyod kita, salig paglaom lang, kay nagtanaw ang Dios Amahan. Dili na to gayud kalimtan ang atong nakatunan, kaysa iyang mga pulong nagmadaogo na kitang tanan. Ang atong nakatunan, mga paagi sa Amahan, dili gayud na to kalimtan, kay labaw panis bulawan, kay ang mga saad sa Dios walay pagkatapos, kay kita pasudlon man sa kalangitan. Tanang paghagota, gantihan ragyod kita, salig paglaom lang, kay nagtanaw ang Dios Amahan. Dili na to gayud kalimtan ang
atong nakatunan, kaysa iyang mga pulong nagmadaog na kitang tanan. Kaysa iyang mga pulong nagmadaog na kitang tanan. Kami mo simba, kani mo lamang, kami mga alagad, ka ikaw ang gipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Daghang mga katawhan, relihiyon ang pinagbatukan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Ang kaluwasan nga naangkon ko, ang kaluwasan nga naangkon ko. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, ato na ta sa hisgot sa pulong sa Ginoo. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, mahitungod ni makapahimuot sa Dios, ang makapahimuot sa Dios. Ug dunay uluhan nga ako ang gihimo mga kaigsuonan, nganong kinahanglan nga makapahimuot sa Dios ang atong kinabuhi, nganong kinahanglanon man or nganong kinahanglan manggiyod. O niya diha sa atong nga panag-uban, atong mahisgutan mga kaigsuonan ang mga makapahimuot sa Dios ug ang mga pamaagi aron kahimot-an ta sa Dios. Og ang mga saad og ang mga nagapanghitabo diha sa Biblia sa mga tao nga gikahimot-an sa Dios. So doon na tayo mga panag-ingnan sa atong panag-uban mga kaigsuonan
sa paghisgot ni ining makapahimot sa Dios, dunay mga panag-ingnan diha sa balaang kasulatan nga mga taong nakapahimot sa Dios. Ug dunay mga gipakita diha sa Biblia sa mga gibuhat sa Dios ngadto sa mga taong gikahimot-an niya. Mao nay usas ato rong hisgutan mga kaigsuonan. Okay, ako sa nga butangan og sounds para dili kita mingaw no sa ato nga panag-uban. Okay, no. Og ako lang gi dasig yun ang matag-usa nga andamon ninyo ang inyong Biblia og inyong kasing-kasing huna-huna. Oy, usas mga pinaka-importante nga preparado kanunay sa panahon nga maminaw ta sa pulong sa atong buhi nga Dios. Og ako nga pagabasahon mga kaigsuonan ang libro sa ikaduhang unang Tesalonika, no, unang Tesalonika. Okay. Unang Tesalonika Kapitulo 4. Unang Tesalonika, Kapitulo 4. Uno hangtod sa versikulo 12. Pero ako rang gimonitor sige ang inyong mga mensahe kung doon na may pananglitan nga mga pangutana o kaha mga mensahe nga maghatag usab og kalig-on sa mga pulong nga ato karong hisgutan. Kay kinahanglan mga kaigsuonan nga ang inyong pakig-uban doon na mo'y mga mensahe nga inyong ipadala o inyong ipaabot, atong ipaabot no sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod pod sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mahitungod sa atong hisgutan sa makapahimuot sa Dios ug ang mga pamaagi. Kung unsa ang mga pamaagi aron makapahimuot ta sa Dios. Ug unsa po'y mga saad sa Dios, unsa po'y buhaton sa Dios ngadtos mga tao nga nakapahimuot kaniya. Usa sa mga gipakita gyud dinhi nga uluhan ni Apostol Pablo diha sa unang Tesalonika Kapitulo 4. Naghisgot gyud mga kaigsuonan og makapahimuot sa Dios. Kinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Walay laing gihisgutan o gisintro sa maong sulat ni Apostol Pablo kundili ang kinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Miingon dinhi sa katapusan mga igsuon nakatuna ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios ug ingon niini ang inyong pagkinabuhi. Karon sa ngalan ni Ginoong Hesus naghangyo kami og nag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi og labi pang makapahimuot sa Dios. Kay nasairan naman ninyo ang among mga pahimangno kaninyo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Gusto sa Dios nga magputli kamo pinaagi sa hingpit nga paglikay sa imoralidad. Kamong mga lalaki angay masayod unsaon ninyo pagpakihiusa sa inyong asawa sa paagi nga balaan og dungganan ug dili inaghat sa kaulag sama sa gibuhat sa mga tao nga wala magtuo sa Dios. Busa ayaw ninyo panamastamasi og yataki ang katungod sa inyong isig katao bahin ni ining mga butanga. Gipahimangnuan na namo kamo kaniadto nga ang magbuhat niini silutan gayod sa Dios. Ang Dios wala magtawag kanato aron magpuyo kita sa sala kundi aron magkinabuhi kita nga balaan. Busa ang magsalikway ni ining pagtulon-ana wala magsalikway sa tao kundi sa Dios nga maoy naghatag kaninyo sa iyang Espiritu Santo. Dili kinahanglan nga magsulat ako kaninyo mahitungod sa paghigugma sa inyong isig ka magtotoo kay kamo gitudluan naman sa Dios sa paghigugmaay. Og mao gayud kini ang inyong gibuhat sa tanang kaigsuonan sa tibok Macedonia. Busa mga igsoon naghangyo kami kaninyo nga dugangan ninyo ang kainit sa inyong paghigugmaay. Tinguhaan ninyo ang pagkinabuhi nga malinawon, ayaw kamo panghilabot sa uban o pagsalig sa uban alang sa inyong panginabuhi. Sumala sa gisulat na namo kaninyo, niining paagiha tahuron kamo sa dili mga magtutuog dili na kamo magsalig kang bisan kinsa alang sa inyong gikinahanglan. Og sa sunod nga bersikulo
lahi na sad ang konteksto gikan sa 13 hangtod sa bersikulo 18. Ang uluhan nga gisulat ni Apostol Pablo naghisgot na usab kini ang pagbalik sa Ginoo. So gikan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 12, ang gihisgutan o gisintro niini ang kinabuhi mga igsuon nga makapahimuot sa Dios. Nga gikinahanglan natong makatunan, masabtan kay diha sa kinabuhi mga kaigsuonan nga atong naangkon, gusto sa Dios nga makapahimuot ta. Kung moingon ta mga kaigsuonan nga gusto sa Dios nga makapahimuot ta kaniya, nagpakita na mga kaigsuonan nga doon nagyoy saad ang Dios. Mga igsuon, di ba, kung kita doon ay gusto, doon na puntay saad. Gusto ba kang muhuman? Kumbaga, sama sa usa ka estudyante, gusto siyang mahuman og eskwela, gusto siyang makahuman mga kaigsuonan og kanang kurso. Tungod kay doon na sa ipang plano, o gawas sa iyang mga plano, doon na gyunay saad. O ang Dios mga kaigsuonan nga naghatod ni ini maong mensahe sa unsay iyang gusto nga mao iyang makita sa kinabuhi sa tao nga nagtuo kaniya nga mao kita, doon na gyud saad ang Dios. Ug doon na po'y mga pamaagi ang Dios nga iyang gitudlo aron ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios, labaw pa nato nga mahimo, labaw pa natong mabuhat. Kani gitinguha mga kaigsuonan sa sulat ni Apostol Pablo nga matud pa niya, kung nakapahimuot kamo kaniadto, labi pa nga angay kamong magpahimuot karon. Matud pa, naghangyo kami og nag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi og labi pang makapahimuot sa Dios. Importante gyud mga kaigsuonan kanang makapahimuot ta sa Dios. Aya dili na to mga kaigsuonan, dili na to gukdon ug dili na to paningkamutan, panlimbasogan nga ang tao mo'y mahimuot. Kay bisan unsaon mga kaigsuonan, ang tao mulubad-lubad gyud na siya. Pwede kang daigon karon, pero sa panahon mga kaigsuonan nga duna na po na siya'y makit ang tao nga labaw pa kay kanimo, dili na po na niya ihatag ang iyang mga pagdaig nga iyang nahatag diha nimo. Siguro sa ato ang kinabuhi o sa inyong kinabuhi, inyo ning nasinatian nga dunay mga tao nga grabe nga makadahig. Grabe no, kanang grabe nga makadahig kana bitang mura kumbaga kung mahimo murag ituboy ka. Dunay mga panahon mga kaigsuonan nga muagi sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi nga dunay mga tao nga grabe makadahig. Pero sa panahon nga sila makakita na pog mga tao nga ila na pong daigon, ila na sad kang malimtan. Pero may rano kung malimtan kaysa ikaw na po'y dauton. Nakasway mo anak nga ingdaig ka nang ikaw mo'y nidaig o niya ang imong gidaig imo ra pong gidaot. Nakasway mo? Mao man gyud tao nga wala makasentro sa planos Ginoo. Kay ang tao mga kaigsuonan nga kana bitawng naghari ang iyahang pagkatawhanon. Kung maghari gani ang atong pagkatawhanon, may posibilidad gyud mga kaigsuonan nga mudaig ta og tao. Kay ang ato ang tawhanon nga kinaiya mga kaigsuonan, dili magud nato makontrol sa panahon nga buhi pa ang tawhanon kinaiya. Pero sa atong pagpangalagad sa Dios, sa atong pagkakristohanon, kinahanglan maningkamot gyud ta nga patay na ang atong pagkatawhanon nga kinaiya. Mao nay gidasig na Apostol Pablo nga patyan ninyo ang tawhanong kailibgon. Nga mao kining tawhanong kinaiya dapat dili na maoy maghari. O gani niingon si Apostol Pablo sa Galacia kapitulo 5:16, parian ninyo ang espiritu. Ayaw tumani, ayaw gyud tagda, ayaw intertina ang tawhanong kinaiya. Kinahanglan mga kaigsuonan dili nato intertinon o dili nato tagaan og panahon nga maoy atong magamit ang tawhanong kinaiya.
sa atong pagpangalagad sa Dios. Kay sa panahon nga magamit nato ang tawhanong kinaiya, ang may tabuan na mudaig yung kagtao, pero imo ra pong dauton. Pero kung mudaig ka sa Dios, dili ka kakita. Ni dili ta kakitag rason nga ato siyang sawayon, ato siyang dauton. Dili ta kakita. Nganuman, tungod kay naay balang espiritu nga magtudlo nato, nga magpahinomdom nato mga kaigsuonan. So sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan, atong tuktukan ang mga bersikulo nga maoy angay natong sintrohon sa atong nga panag-uban karon, nga naghisgot og makapahimuot sa Dios. Kana bitang makapahimuot ta sa Dios, muingon gyud ko nga naagay buhaton ang Dios kung malipay siya nato. Kanang imong kinabuhi makapalipay sa Dios, unya kining akong kinabuhi sab makapalipay sa Dios. Doon nagyoy buhaton ang Dios. Doon ay mga saad nga gipakita ang Dios diha sa mga sulat nga Apostol Pablo ngadtos mga tao nga nakapahimuot kaniya. Dili lang si Apostol Pablo ang nagsulat gani, kundi daghan pang mga propeta o mga alagad sa Dios nga nagsulat sa buhaton sa Dios niadtong makapahimuot kaniya. Sa maragod mga kaigsuonan, ang usa ka tao nga naay kaguol, unya sa kalit dunay tao nga moduol kaniya, unya kana bitang mawagtang ang iyang kaguol kay mapulihag kalipay, kanang malingaw siya ba? Katong tao nga nakahatag niya og kalinaw or kalipay, kanang nakalingaw niya, iyatong pangitaon. Iyatong pangitaon. Kay kitang mga tao, mga kaigsuonan, ganahan gyud ta, gusto gyud tang malipay. Siguro walay tao mga kaigsuonan nga nangitag kaguol. Mura og sa akong kana bitang pagmatngon og buot hangtod karon murag wa pa ko kakitag tao nga nangandoy nga maguol. Kasagaran gipangita gyud ang kalipay. Pero ang problema mao ni, daghang mga tao nga wala mangandoy kaguol pero sigig himog mga problema. Wala mangandoy o wala maninguha og kaguol pero sigig panday og mga problema. Mo resulta magyapog kaguol ang problema. Dapat kung wala ta mangandoy og kaguol, kanunay tang nangandoy og kalinaw, kalipay, dapat kanunay natong gipanday o giporma o gipangita o gibuhat ang mga pamaagi sa Dios. Kay ang mga pamaagi sa Dios di gyud na mo resulta og problema. Kanunay nang muhatag og solusyon bisan unsang klase nga mga problema. Ang mahitabuan na wa kay problema kung magkinabuhi ta sa pamaagi sa Dios. Usa sa mga gitinguha sa Dios gisulat kini ni Apostol Pablo. Og unsa ang gusto sa Dios, mga kaigsuonan, kini gitagaan gyud pagtaga ni Apostol Pablo ni ining maong kapitulo 4 sa unang Tesalonika. Gisintro mga kaigsuonan ang sulat ni Apostol Pablo gisulat diri sa bersikulo 3. Unsa ang gusto sa Dios? Ingon siya, gusto sa Dios nga magputli kamo pinaagi sa hingpit nga paglikay sa imoralidad. Mga igsuon kos Ginoo, ang gusto sa Dios nga mulikay ta sa makapahugaw nato kanang makapalayo nato sa Dios. Doon na say gusto. Sama sa imong kinabuhi, sama sa akong kinabuhi, doon na tay gusto. Kanang atong gusto, kung ato na siyang, kana bitang, ato na siyang makita, malipay ta. Kumbaga, doon na kay tao nga imuhang gisugo, ingnon nimo ang usa ka tawo nga kanang dong boss, sir, kanang gusto ko nga
muinom og bugnong tubig. Pero di mo ko kahimo. Unya paimnon ka. Unya malipay ka. Mayon ka salamat kaayo. Moingon po ka nga gusto kong makatrabaho. Unya ang tao nga nakadungog sa imuhang mga gusto nga makatrabaho ka, pasudlon ka. Mamangha ka. Makaingon ka nga, nalipay ko atong tawhana. Di ba kung ang atong gusto, makita ganit nato, kumbaga, maangkon ganit nato, malipay gyud ta. Mausad na'y gusto sa Dios mga kaigsuonan, mausad ni gipakita ni Apostol Pablo, dunay mga gusto ang Dios nga sa panahon nga ato ning buhaton, ikalipay sa Dios. Usa sa mga pamaagi mga kaigsuonan nga makapalipay sa Dios o makapahimuot sa Dios, kumbaga aron makapahimuot ang atong kinabuhi, aron makapalipay sa Dios ang atong kinabuhi, atong tumanon ang gusto sa Dios. Ang gusto sa Dios mga kaigsuonan aron malipay siya, likayan nato ang imoralidad. Likayan nato ang imoralidad mga kaigsuonan kos Ginoo. Like Joseph. Si Joseph mga kaigsuonan, kanunay siyang milikay sa pakighilawas. Sa lawayong pakighilawas, kanunay siyang milikay. Likayan gyud ang pagpakighilawas, kanang sa lawayong pakighilawas. Kay usana sa gusto sa Dios sumalas atong gibasa. Gusto sa Dios nga magputli kamo pinaagi sa hingpit nga paglikay sa imoralidad. Muingon ganitang hingpit 100% dili unya, dili sunod, kun dili karon. Magsugod ang paglikay karon. Karon hangtod sa pag-abot ni Ginoong Hesus. 100% hingpit na tong likayan ang imoralidad ug mauni ang gusto sa Dios. Kaysa panahon nga atong likayan ang imoralidad, mga kaigsuonan kos Ginoo, malipay ang Dios. So unsa may makatabang nato aron malikayan ang salawayong pakighilawas? Tanan bang Kristohanon, tanan bang magtotoo nga nakadungog karon nasayod sa mga pamaagi aron makalikay ta sa salawayong pakighilawas? Mga igsuon, dunay gipakita ang Dios nga makatabang nato aron makalikay ta sa salawayong pakighilawas or makalikay ta sa imoralidad aron malipay ang Dios. Kaysa ingon mga kaigsuonan, maputli kanunay ang atong kasing-kasing, ang atong hunahuna, dili siya mamansahan, dili siya mahugawan, ug malipay ang Dios nga makakita sa panahon nga magsusi siya sa atong naunang kasing-kasing. Kay ang susihon sa Dios sa ato ang kinabuhi, ang ato biyang hunahuna, ang ato biyang kasing-kasing. Kay kung unsay naas atong kasing-kasing mga kaigsuonan, maubi nay mugawas. Matud pa ni Jesus. So unsa may makatabang nato aron malikayan nato ang imoralidad? Dunay sulat si Pedro sa ikaduhang Pedro kapitulo 1. Ikaduhang Pedro, pwede ninyong ablihan ang inyong Bible, manaaman sa cellphone o kaha di papel. Ikaduhang Pedro kapitulo 1. Okay. Versikulo 4 ko magsugod pagbasa. Ingon sa dinhi niining paagiha, iya kitang gihatagan sa bililhon og dagkong mga gasa nga iyang gisaad. Pinaagi sa maong mga gasa, makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan og makaambit sa Dios nung kinaiya. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan, doon na siya'y dugang nga gipakita. Sa diha nga makalikay ta sa lawayon nga pakigilawas, kining giingon nga makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan, sa panahon nga makalikay ta,
Dili lang kay malipay ang Dios, kundili makabaton di ay tag kinaiya sa Dios. Dios nun nga kinaiya. Mausab ang atong batasan. Mausab ang atong kinaiya. Sa panahon nga makalikay ta mga kaigsuonan sa mga makadaot nga kailibgon. Na amay mga kailibgong makadaot. Sama sa gisulat ni Apostol Pablo, patyan ninyo ang tawhanong kinaiya sama sa kalibutanong kailibgon, sama sa kaulag. So kung makalikay ta ana mga kaigsuonan, dili lang kay malipay ang Dios, kundili mabatunan usab nato ang Dios nung kinaiya. Kanang Dios nung kinaiya mga kaigsuonan, kalipay niya ang pag-adtog mga buluhaton sa Ginoo. Like pagsangyaw, pagampo, pagpamalandong sa pulong sa Dios. Maunay kalipay sa mga taong Dios nun. Kung moingon tang Dios nun, dapat maunay ato ang kalipay, munay atong gusto. Ang pag-adtog mga balay alampuanan, ang pagdaig, ang pag-awit sa Dios, no? Pag-awit para sa Dios, no? Maunay usa sa mga buhat sa mga Dios nun nga mga tao. Usa sa mga makatabang nga gipakita dinhi mga kaigsuonan, kining mga dagkong gasa. Usa sa mga dagkong gasa mga kaigsuonan, Jesus. Si Jesus mao'y usa ka dakong gasa nga gipadala sa Dios. Kabalo ba ka? Kung parion nato si Jesus, ikinabuhi nato ang iyang mga pagtulunan, wa gyoy mga daotang kailibgon sa kalibutan nga makasud sa atong nahuna, makasud sa atong kasing-kasing. Mga igsuon, kinahanglan parion ra gyud nato si Jesus. Unsa may lakang o sa may buhaton sa pagpakita nga naghari si Jesus. Ang atong himuon mga kaigsuonan ang pagsunod, ang pagkinabuhi ra gyud sa pagtulunan ni Jesus. Maunay kahimtang o pamaagi o pagpakita nga naghari si Jesus. Kanunay nato siyang gisunod. Kanunay natong gituman ang gusto ni Jesus, ang mga pagtulunan ni Jesus, ang mga sugo ni Jesus. Sunod, ang mga dagkong gasa nga makatabang nato aron makalikay ta sa salawayong pagigilawas. Paminaw nato ang balang espiritu. Paharion nato ang balang espiritu. Paharion nato si Jesus, magkinabuhi ta sa mga pagtulunan ni Jesus, ikaduha paharion nato ang balang espiritu. Mao nay giingon ni Apostol Pablo sa Galacia kapitulo 5:16, apan labaw sa tanan paharian ninyo ang balang espiritu. Si Jesus miingon sa Mateo 6:33, apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios. Ug magpagkinabuhi uyon sa tanan niyang kabuton. So mo nay usas mga makatabang aron makalikay ta. Mga pagtulunan ni Jesus ug ang mga pagtudlo og mga pahimangno sa balang espiritu. Pure nga mga pulong sa Dios, maoy angay natong tipigan aron makalikay ta sa mga salawayong pakigilawas aron malipay ang Dios. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. So ikaduha nga makatabang nato aron makalikay ta sa salawayong pakigilawas sa ingon malipay ang Dios sa atong kinabuhi. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, naas ikaduhang Korinto. Okay, naas ikaduhang Korinto. Kaganina, unang makatabang yun nato katong mga dagkong mga gasa. Si Jesus, igasa sa Dios alang nato. Ang balang espiritu, gasa sa Dios para magmalampuson ta, makalahutay tas pagpangalagad sa Dios. Og doon na pa'y mga gasa nga gibilin ang atong Ginoong Hesukristo, ang apostoles, propeta, ibanghilista, mga pastor, ug ang mga magtutudlo. Sila ang gihatagan og katungod, trabaho aron ang tanang Kristohanon maandam diha sa Kristohanong pag-alagad. Sa ingon motubo ang lawas ni Jesus.
Maunay mga makatabang nato aron kita makalikay ta sa salawayong pakigilawas or imoralidad sa ingon malipay ang Dios. Muna nga sa atong kinabuhi, di gyud ta pwede nga walay Jesus, walay balang espiritu, dili pud ta pwede mga kaigsunan nga dili ta modawat sa mga pagtulunan sa mga propeta og sa mga mensahe sa mga apostoles og sa mga gisangyaw sa mga ebanghelista. Dili sad maayo mga kaigsunan nga Kristohanon tang walay pastor. Kinahanglan na agi tay pastor ug no na tay magtutudlo. Kay maunay makapaandam nato diha sa pagbuhat sa Kristohanong pagpangalagad ug maunay makapalipay sa Dios. Sunod mga kaigsunan nga makatabang nato aron makalikay ta. The word makalikay layo pa lang wa na. Layo pa gani. Di gyud ka kaabot kay ilikay man ka. So usas makatabang mga kaigsunan aron makalikay tas imoralidad naas ikaduhang Korinto kapitulo 6. Ikaduhang Korinto palihog ablihi ang inyong Biblia diha sa kapitulo 6 bersikulo 14. Ingon dinhi hangtod sa 18. Ayaw kamo pakighiusa sa mga dili magtotoo kay dili gayod magkasinabot ang matarong ug ang dautan o magambitay ang kahayag ug kangitngit dili gayon magkaoyon si Kristo ug si Belial kay managsama bagod ang magtotoo ug dili magtotoo magkasabot ba ang templo sa Dios ug ang templo sa Dios dili kay kita ang templo sa Dios nga buhi sumala sa gisulti sa Dios magpuyo ako ug makig-uban sa akong katawhan mahimo ako nga ilang Dios ug mahimo sila ang akong katawhan. Busa ang Ginoo nag-ingon bulagi sila og paglain gikan kanila ayaw kamo paghikap og hugaw og dawaton ko kamo ako mahimong inyong Dios ako mahimong inyong amahan og kamo mahimong akong anak nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. So diha giklaro mga kaigsunan sa sulat ni Apostol Pablo aron do na gyud tay Dios aron do na tay manlalaban aron do na tay tigpanalangin. Nanindot kaayo mga kaigsunan. Gusto ba ta nga naatay manlalaban? Yes, gusto ta. Gusto ba ta nga naay tigpanalangin, tigtagbo, tig-provide? Kung sa English mga kaigsunan, provider? Gusto ba ka nga naay tig-provide nato, tigtagbo mga kaigsunan? Yes, gusto ta. Aron tagbuon ta kanunay sa Dios. Likay ang pagpakigiusa sa dili magtotoo. Likaya nato ang pagpakighiusa. Kay kun makighiusa ang usa ka Kristohanon ngadto sa dili Kristohanon, ang mahitabo ana dili niya mabati ang presensya sa Dios. Timan niya ang gipakita ni Jesus kung duha og tulo magkauyon na asya na ang iyang presensya, na ang iyang panalangin, na ang tanan. Unya kung naa si Jesus timan iha sumala sa atong kumpos nga kanta, diha kang Hesus wa nay pangitaon pa. Tinuod gyud na ako gyud nang nasinatian. Diha kang Kristo Hesus mga kaigsunan wala na koy lain pang pangitaon. Diha kang Kristo wala nay pangitaon pa. Naana niya ang tanan. Diha na nako makuha makaplagan kang Hesus ang tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw, tinuod nga kalampusan, tinuod nga panalangin. Ang tao nga naa kanunay ang kalampusan, tao nga adunay Jesus. Timan ini ha, ang tao nga naa kanunay ang kalampusan, naa kanunay ang panalangin, naa kanunay ang kalinaw kalipay, mga kaigsunan, tao nga adunay Jesus. Kung doon na tayo Jesus mga kaigsunan, kumbaga nagkinabuhitas mga pagtulunan ni Jesus mga kaigsunan, doon na tayo manlalaban. Doon na tayo tigtagbo. Pero kung makikiusa ang Kristohanon sa mga dili Kristohanon, ang mahitabo mga kaigsunan, dili mabati nila ang presensya sa Dios. Now ato ko nung tan-awon mga kaigsunan,
unsa ba ang nahitabo sa mga tao nga katawhan sa Dios, nga nakigiusa sa dili katawhan sa Dios? Aron makambing ta, kay daghang Kristohanon nakigminyo sa dili Kristohanon, ang nahitabo nagkalisod-lisod ang pagbuyo. Tinuod ba na? Gawas lamang ni adtong nagminyo o katong iyang giminyuan human sa iyang pagminyo na himong Kristohanon ang iyang naminyuan. Kanang siya mo'y nanakod, siya mo'y ni-multiply, dili kay siya mo'y natakdan. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kay kun ang usa ka tawo nakigiusa sa dili magtotoo niya sa dihang naminyo sila, unya katong dili magtotoo nga iyang giminyuan nahimong Kristohanon kadaugan. Nagpakita na nga naa sila'y manglalaban, naa sila'y tigtagbo, naa sila'y Hesus. Og diha kang Hesus mga kaigsunan, wala na tay laing pangitaon pa. Kumbaga wala na'y kulang diha kang Hesus. Ang problema kung usa ka Kristohanon o usa ka tao nakigminyo sa dili magtotoo, unya sa diha nga naminyo na sila, nagpabilin nga dili magtotoo ang iyang giminyuan. Mao gyud nay usa sa mga problema. Ug daghan kaayo nga mga tao nga nahitabo nga nakigminyo sa mga dili magtotoo. Nakigminyo atong mga Dios-Diosan. Nakigminyo og nakiguban, nakikiusa sa mga tao nga mga wala kahimot isa Dios. Unsa bay nahitabo? Now atong tan-awon mga kaigsuonan sa Biblia kung unsa ang nahitabo sa mga tao nga nahimong katawhan sa Dios apan nakikiusa sa dili katawhan sa Dios. Atong tan-awon si Esau. Si Esau mga kaigsuonan kung atong tan-awon diha sa libro sa Genesis kapitulo 26 mga kaigsuonan. Si Esau. Okay. Genesis 26 versikulo 34. Alang sa mga nag-take note. Genesis 26:34 nag-ingon. Nag-edad og 40 ka tuig si Esau sa dihang nangasawa siya kang Judith nga anak ni Bere nga Hitihanon. Nangasawa usab siya kang Basimat nga anak sa Elon nga Hitihanon. Usab ang mga asawa ni Esau nakapasubo pag-ayo kang Isaac ug kang Rebeka. Wala malipay si Rebeka, wala malipay si Isaac, kay si Esau nga ilang anak ning supak sa kabuton sa Dios. Kung imong subayon ang nahitabo ni Esau mga kaigsuonan, wala sila tuguti nga kung imo nang subayon ang kasaysayan ni Esau kabalo mo unsa, dunay mga panahon diha nga si Esau wala panalangini sa Dios. Mas gipanalanginan sa Dios si Jacob kay matinahuron siya sa iyang inahan o sa iyang amahan. Mas gibless si Jacob. Tanawa ragod, dito kang Jacob na tao si Jose nga maoy nahimong gobernador sa Ehipto. Kung ang atong anak mutahod ragyod sa Dios, ingon nga nagtahod ang atong mga anak sa natong mga ginikanan, kanang atong mga anak na sila nga damor pagyud nga panalanginan sa Dios. Pero kung ang tao makigminyo, makighiusa sa mga taong wala kahimot sa Dios, dili katawhan sa Dios, matinunglo. Gawas lamang kung madala niya ngadto sa Ginoo. Ikaduha nga gipakita sa Biblia mga kaigsuonan nga katawhan sa Dios mga kaigsuonan ko sa Ginoo.
nga nakighiusa o nakigminyo, nakigpuyo sa dili katawhan sa Dios nga may resulta og kadaot si Solomon. Si Haring Solomon pinili sa Dios, dinihugan sa Dios. Yes, nalipay ang Dios kang Solomon. Pero sa panahon nga si Haring Solomon nakigpuyo ug nakigiusa sa mga babaeng dunay mga Dios-Dios, nakasala si Solomon ug nasubo ang Dios, ug wala kini makatabang kang Solomon. Imagine na, si Solomon mo ay pinaka-bright nga hari sa kasaysayan sa kalibutan. Wala na'y sama ka-bright ni Solomon nga pangulo o hari, mga kaigsuonan. Pero sa diha nga nakigminyo siya, nakigpuyo siya sa mga dili katawhan sa Dios, nakasa siya. Atong tan-awon, mga kaigsuonan, diha sa Unang Hari kapitulo 11. Unang Hari kapitulo 11 versikulo 1. Si Hari Solomon daghang hinigugmang mga babaeng langyaw. Kanang langyaw mao na ang dili katawhan sa Dios, dili mga Israelita o dili mga Hudyo. May anak sa hari sa Ehipto, may mga anak, may mga Moabihanon, may mga Amonihanon, may mga Idumihanon, may mga Sidohianon, ug may mga Hitihanon ang nga iyang asawa or iyang naasawa. Ang mga Israelita gidid-an sa Ginoo sa pagpakigminyo kanila aron dili sila madala sa pagsimba sa laing mga Dios. Apan bisan pa ni ana si Solomon nahigugma kanila pag-ayo. Diha nasaag si Solomon. Daghang mga Kristohanon nga ang ilang mga anak nakapangamana og dili Kristohanon, nakapangasawag dili Kristohanon, nahimong problema sa simbahan, nahimong problema sa ilang pagpangalagad sa Dios. Nganong nahimong problema? Tungod kay wala na ang proteksyon sa Dios. Mga igsuon ko sa Ginoo, usa sa mga problema gyud, sinugdanan sa mga problema, kana bitang dili desisyon ang sundon, dili desisyon sa Dios mao'y sundon sa tao. Ang gusto sa kasing-kasing o gusto sa tao mao'y sundon. Mao gyud nay sinugdanan sa problema nga naadayon ang kagubot, naadayon ang kasamok, naadayon ang kaguol. Dili gyud magkasinabtanay. Mo nay giingon ni Pablo nga dili gyud magkasinabot ang templo sa Dios ug ang templo sa mga Dios. Dili gyud magkasinabot ang mga magtotoo ug ang dili magtotoo. Usa sa mga gikinahanglan likayan natong mga Kristohanon ang pakighiusa or pagpakigminyo sa mga dili Kristohanon. Kay bisan kung Kristohanon ka, pinili og dinihugan ka, dili na garantiya aron dili ka mapukan. Kay dito pa lang sa panahon nga nakighiusa ang Kristohanon ngadto sa mga dili Kristohanon, labi na kung wala gyud niya madala ngadto sa Ginoo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, diha na siya nagsugod ang iyang pagkapukan. Doon na gani mga problema, doon na gani challenge ang mga isig ka Kristohanon o sa pagkaha ng dili isig ka Kristohanon. Kay bugat sad kaayo mga kaigsuonan, ikaw nga Kristohanon, gitagaan kag trabaho sa pagwali, unya ang imuhang bana nagsigirag bisyo o kaha ang imong asawa nagsigirag tungit, nagsigirag madyong, nagsigira og bisyo.
dili ka takos, dili tatakos nga mahimong magsasangyaw o mga magwawali. Kay usas sa mga requirements aron mahimong epektibo ang imong pagka magwawali o pagka magsasangyaw sa ingon tinun-an ka ni Kristo Jesus, nadala man nimo ang imong pamilya sa Dios. Pero daghan kay mga magwawali ngang ilang mga pamilya wa gyud madala. Unsa may mahitabuan na nagwali sila sa wala mahitabo, nahimong tigpakaroing nun ang pipila ka mga Kristohanon kung imong tugkaron og utingkayon ang kahimtang nga gipakita sa balaang kasulatan. Kay ngano man, dito pa lang sa desisyon nga nakighiusa siya sa dili magtotoo, dito na nagkasukod ang iyang pagkapukan. Mao na nga tanawa ra gud si Esau, tanawa ra gud si Haring Solomon. Kinsa pa ang mga pinili sa Dios diha sa Biblia nga napukan tungod kay nakighiusa sa mga dili magtotoo. Okay, kinsa pa? Ya, si Samson. Kahinumdum ko si Samson. Kinsa may nakahinumdum ni Samson? Kasagaran mao ni istorya sa mga kabataan. Si Samson mga kaigsuonan pinili sa Dios. Sa wa pagani mataw si Samson pinili na siya hangtod na himugso, gipili na sa Dios. Pero kinsa may nakapukan ni Samson? Si Delilah. Namatay si Samson, gikuhaan siyag mata tungod kay ihang gipaundayunan, ihang gituman ang ihang kasing-kasing. Wala niya tumana ang Dios. Munang magbantay ta, labinas mga ginikanan. Gusto ta nga mga ginikanan, di ba kita mga ginikanan gusto nato nga ang atong mga kabataan dunay kaugmaon? Ang bata nga dunay kaugmaon, dunay Dios. Dunay Hesus. Responsibilidad nato mga ginikanan nga tudluan nato ang atong mga kabataan sa pag-ilag Hesus, sa pag-alagad og Dios. Mangutana ko, mao ba ni atong gitinguha, mao ba ni atong gi-priority sa atong pagaginikanan, or ang gi-priority sigig panganak, sig panganak. Walay plano sa mga anak. Dapat kita mga ginikanan, doon na tayo mga plano before ta nagkabaton og anak. Unsa may atong plano? Ato silang dadon diha sa pagkinabuhing Kristohanon, ato silang tudluan. Dadon nato sila sa presensya sa Dios. Dili kay ato lang silang pasagdahan. Sultihan ko kamo, kung ato lang pasagdahan, kung inyo lang pasagdahan ang inyong mga kabataan, kamuray nagama og problemas kaugmaon sa inyong mga anak. Kung kita mga ginikanan, wala tay pagpakabana sa atong mga kabataan. Dili nato sila panguluhan aron makakaton sila sa Dios, aron makaila sila sa Dios, aron makaalagad sila sa Dios. Igsuon ko si Ginoo, kuli kaayo nga ang imong mga anak makabatog kanang kaugmaon. Tinuod na daghang mga bata nga wala kailag Dios. Yes, nakahuman og eskwela, dunay mga sweldo, dunay mga trabaho, pero ang ilang trabaho nahimong problema. Sa dihang nahimo ng kwartahan, nahimo hinuon tong instrumento na wagtang ang relasyon sa Pinoy-anan. Doon na nagay mga anak nga kwartahan, di na gani kailag mama, di na kailag mga ginikanan, pero lahi kayo ang anak nga nakailag Dios, kay di yun na malimot sa ginikanan. Lahi kayo ang mga anak nga nakakaton sa tinuod nga pagpangalagan sa Dios, kay di yun na malimot o ginikanan. Muatiman ug buhatag yun na unsay mga panalangin nga ilang nadawat gikan sa Dios. Kitang mga ginikanan,
kamong mga ginikanan, apil ko ani. Munang kitang mga ginikanan. Dili man na maoy priority ang pagpakaon lang. Hinumdumi ha, dili mabuhi ang tao sa panlamang kundi sa matagpulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Usa sa number 1 nga priority natong mga ginikanan ngadto sa ato mga kabataan mao nga dad-on nato sila sa balay sa Dios. Dad-on nato sila sa simbahan. Panguluhan nato sila. Ang pulong panguluhan kitay mo dala, dili kay kitay mo'y dad-on. Kanos ama nimo dad-on ang imong mga anak? Kanang lolong nagproblema, ginapos na sa mga problema, nga ultimo nga kitang mga ginikanan di natakasulba, di natakabakhad, di natakabakhad sa problema kung nagapos na itong mga anak. Mga igsoon, ako mga pag-ampo nga mahigmata na unta labi na kitang mga ginikanan. Gusto ba ka nga imo mga ginikanan panalanginan sa Dios? Yes, gusto. Buhata ang pagdala sa imong mga anak ngadtos Ginoo. Napukan manggani si Samson nga dunay Ginoo. Unsa pagkaha ng way Ginoo? Napukan na nadaan. Nganong napukan mapud si Samson? Nga naman sa Ginoo, wa man niya sunda ang gusto sa Dios. Wala naman niya tumana ang gusto sa Dios. May mga problema sad. Dunay mga tao nga nahimong Kristohanon gipanalanginan sa Dios. Sa dihang gipanalanginan nilayo hinuon sa Dios. Sa dihang estudyante pa, grabe ang makasimba. Nakanunay diha sa simbahan. Pero sa dihang naanay trabaho, bisan ang offering o ang kanapo, malai na, masuko na, bati na o guna-una. Ang niyatabo, misod ang problema. Daghang mga Kristohanon nga ang mga panalangin mao na nooy hinungdan nga nalayo sila sa Dios. Kay ngano man nakigiusa sa dili magtotoo. Mao na nga si Esau, si Solomon, si Samson, igo na nato nga mahimong salamin sa atong pagpuyo nga dili gyud maayo nga atong mga anak makigminyo og dili magtotoo. Mga igsoon, unsa bay mahitabo kung likaya nato ang mga butang nga dili ikalipay sa Dios? Sama ng salawayong pakigilawas, kana bitawng puyo-puyo, o kaha kanang pagpangabit. Unsa may gipakita sa Biblia mga kaigsoonan, unsa may atong mabatunan. Now ato kunong tan-awon mga kaigsoonan ang sulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 versikulo 20. Okay? Versikulo 20 hangtod sa 21. Sa usa ka dakong balay adunay nagkalain-lain nga mga plato og mga panaksan. Ang ubang plata og bulawan, ang uban kahoy og yuta, may alang sa espesyal nga higayon og may alang usab sa adlaw-adlaw nga paggamit. 21 tan-awa. Kun hinluan sa tao ang iyang kaugalingon, gikan niining daotang mga buhat, gamiton siya alang sa espesyal nga mga katuyuan, kay gihalad man siya aron kapuslan sa iyang agalon og siya andam sa tanang buhat nga maayo. Unsa di ay buhat, unsa di ay mabatunan ug unsa di ay maangkon mga kaigsuonan sa mga tao nga kanunay nilikay sa salawayong pakigilawas, kana bitang nagpakasal gyud, kana bitang wa gyud mangabit, gamiton di ay siya alang sa espesyal nga katuyuan, kana bitang pinasahi
nga mga trabaho nga wala sa uban. Moingon ganitang espesyal pinasahi kana bitang trabaho nga gikan sa Dios. Trabaho nga gusto sa Dios. Mao na nga ang mga tao nga kanunay milikay sa salawayong pakigilawas sama ng pagpangabit, di gyud na kantigong manikas. Di na kantigong mangawat. Pero kung ang tao gani di mulikay sa salawayong pakigilawas, na gani mga kabit, kusog kay nang mangawat. Bisan ang kwarta para sa ilang mga anak, para sa ilang asawa, kawato na. Tinuod na ultimong balay, ultimong pamilya, unayon pa nagpangakawat. Munang matud pa sinultihan sa uban, hot-hoton yun na. Muna nga, ang uban mo, ingon pod nga, abi ni mo, pastor, amang kapapurdo yun, kanig yung sugal o babae. Magkuyog na ganining sugal o babae, pastor. Hot-hoton yun na. Uy, kabalo man din mga tawhana diya. Sayang ang mga kahago, sakripisyo. Perti sayang nga, perti usika. Mauna nga, kitang mga Kristohanon, ginikanan, amahan, inahan, ay mo pagpitok-pitok diha. Tanawa ang kaugmaon sa inyong mga anak. Ingon nga ako nagtanaw og kami nga akong asawa og kami nga ginikanan sa akong mga anak nagtanaw usab sa kaugmaon sa ato among mga anak. Yes, ang kaugmaon na as Ginoo, pero ang trabaho na nato. Wala ililong sa Ginoo ang pamaagi aron ang kaugmaon sa ato mga anak ilang maangkon. Daghang kayo mga bata nga pinasagdan, wala panguluhi ug dumalahas sa mga ginikanan. Ang nahitabo nahimong kawatan, nahimong tikasan, nahimong problema sa katiligman, nahimong problema sa barangay, nahimong problema bisan sa Pinoyanan. Kumbaga nahimong sagbot sa katiligman. Malipay ka nga mao na imong mga anak. Dili gyud ka malipay kay nganuman muani biya ka sa mga bunga sa buhat sa imong mga anak. Usa ka nga maapektuhan. Unang daghan kayo mga ginikanan nagniwang tungod sa problema sa kinaiyas mga kabataan. Asa man na nagsugod, nato ra pong mga ginikanan. Mo na mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Usa sa mga pamaagi aron ang tabang sa Dios atong maangkon, mabatunan, likayan nato ang pakigiusa sa mga dili magtotoo. Unsaon aron malikayan mga kaigsuonan? Kinahanglan doon na tay Hesus, doon na tay balang Espiritu. Unsa giingon dito sa ikaduhang Pedro kapitulo 1, 4 man siguro to, nga tungod aning mga dagkong mga gasa makalikay kitas mga makadaot nga kailibgon sa kalibutan. Unsa gani ang kinsa gani ang mga dagkong gasa? Una sa tanan si Jesus. Gasa siya sa Dios alang nato aron kita maluwas. Ikaduha, ang balang Espiritu. Buhat kapitulo 2:38. Gisaad sa Dios nga gasa maong balang Espiritu. Og diha kang Kristo naasay mga gasa dapat kitang mga magtotoo nagkinabuhitas mga pagtulunan sa mga propeta, mga pagtulunan sa mga apostoles, mga pagtulunan nga gisangyaw sa mga ebanghelista ug dunatay dapat pastor ug magtutudlo sa atong pagkakristohanon. Bless kayo ka nga duna kay pastor sa imong pagkinabuhi karon. Bless kayo ka. Kay nganuman naay tig-ampo para nimo. Naay tighangyo sa Dios para nimo.
unsaon man aron makasiguro ka nga makaampo ang imong pastor. Alalay ang imong pastor sa iyang mga panginahanglan. Kay di po na siya katarog ampo kung ang iyang pamilya way tarong kaon. Mao bitaw nang ang Biblia nagsulti na diha sa si Apostol Pablo nagtudlo gyud mga kaigsuonan, gikan gyud na sa Dios. Gikan pas Old Testament to New Testament nga ang nagatiman sa templo nga mao ang katawhan sa Dios, adto sila magkuhaan og pagkaon alang sa ilang pamilya. Ibin katong nagwali, di ba mao man ay giwali ni Apostol Pablo? Katong nagwali sa mayong balita, nagkuhaan silang pagkaon ngadtos ilang giwalihan. Nya ingon din siya, nganong malain mamo nga mag-anime og mga yutan-on samtang nagpugas mga espirituhanon. Kay usas ipakita mga kaigsuonan, dapat na atay pastor, una sa tanan na ay tig-ampo, na ay intercessor, na ay tig-intercede. Maubitaw ng kabantay ka, nabisan og na ay problema, murag wala na kay problema. Kanang bitaw, di na ka mabugatan. Nakabantay mo nga sa dihang nahimo mong Kristohanon, nahimo tang Kristohanon, na aga ni mga problema, murag di na ta makalitan, di na ta murag priha ka ni adto, murag hubag-hubagan. Murag malisang tag na ay mga problema, labi na kung kawalan o ang hisgutan, magtulala na ng mata. Pero nakabantay ba mo nga sa dihang nahimo mong Kristohanon, murag na ay mga problema, murag, uy, kalma ra. Kabalo ba mo, nganong nainana ang inyong gibati, ang inyong nasunahuna, tungod kay dunay intercessor, dunay tig-ampo ang mga pastor. Mauna nga, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, usa sa mga gikinahanglan gyud gasa. Kay maunay makatabang nato aron makalikay ta sa imoralidad. Aron mahimuot ang Dios, aron malipay ang Dios. So umunay mga pamaagi nga gipakita sa Ginoo nga matud pa gusto sa Dios nga magmahingpit ta. Usa sa mga requirements mga kaigsuonan nga gipakita sa Ginoo kana bitaw naa sa Tesalonica tutong balikan. Ingon siya dinhi nga versikulo 3, Tesalonica 4:3, gusto sa Dios nga magputli kamo pinaagi sa hingpit nga paglikay sa imoralidad. Hingpit mga kaigsuonan dapat 100%. Tanawa si Rachel, ingon siya, yes pastor, usa ko nga nakabantay, dili pareha sa una, maratol ko kung na ako'y problema, dako ragyod kalahian. Wow, no? Salamat kayo. So nakabalo na ta nganong naay kalahian nga dili naman kaita makalitan, di na kaita maratol, tungod kay naa diin mga taong nagampo, na ay tigpataliwala. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kay dunay mga panahon nga ang taong Kristohanon dili kaayo tigampo, labi nagbisi kaayo niya, luya kaayo. Ibin ka na inyong mga pastor, panid-in na, di ba maglisod nagampo, lisod gay nagtuon og wali, lisod gani nagtuon og kuaning basa, labi na kung ang inyong pastor na itrabaho. Panidiigon ng inyong pastor nga naitrabaho, labi nagtrabaho construction, pres ako ang nadunggan diri na ihatod gyud taon siya og mensahe diri pastor, siya Pastor Gideon kanang mabuntag di gyud ko ka kuan, di gyud ko kapaminaw sa imuhang wali, gusto unta kong maminaw pero kay bindors manggug ko, naninda siya sa mga dalan-dalan. Pero pastor ha, yang pangutana na makatarong baka og ampo ang pastor. Nga gipakita naman ni Hesus mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga andam ang espiritu saon pod ang lawas, luya. Why ampo nahimo. Ibin ang pagwali mga kaigsuonan di mahitabo. Nagsigira na pangahoy diya sa uban pong mga nagwali. Walay pakigsulti sa Dios. Ang usa ka pastor mga kaigsuonan nga dunay maayong resulta ngadtos mga tao, kana bitang mga tao makadawat og maayong resulta, katong
pastor nga dunay tinud-anay nga oras para sa Dios. Nakigsulti sa Dios ba? Wow. Matod pa ni Sister Susana Pablio nga nanuka diha sa Thailand. Ingon siya, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Gideon, nga nagpastor ka sa akong kinabuhi. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Wow, no? So, makamatikod ta, kita mismo makamatikod ta. Since nga naatay pastor, dunanay kalahian ang atong pagpuyo, mga pinansyal, nga kaniadto lisod kaay natong i-manage, pero karon perti na sayo na nga naman. Di kay mawagtang ang panalangin. Di mawagtang. Sige rag kana bitang siging gadugang ang panalangin. Wow, glory to God. Pero katong mga tao nga katong mga panahon nga way nag-atiman nato, siging kahubsag panalangin. Siging gadugang ang makaangin. Maingon po problema na sad, panginahanglan na sad, bayranan na sad. Pero karon, wow, panalangin na sad. Glory to God, no? Mga igsuon ko sa Ginoo, usa sa mga pamaagi aron malikayan ang immoralidad. Bantayin ninyo niya. Bantayin ninyo ni. Mga pamaagi aron malikayan ang immoralidad. Sa ako nang gikaingon ganina na kay Hesus, na kay balang espiritu, dapat mga pagtulunan sa mga propeta o mga apostles ug dunay magsasangyaw nimo, ug dunay pastor magtutudlo, makalikay ka. Pero mao ni bantay. Ikaduha aron makalikay ka, naa sa Mateo. Basaha Mateo. Mateo kapitulo 5. Basahan ni. Moingon gyud ko nga daghang ka imong makatunan ani. Mateo kapitulo 5 31. 32. Giingon usab kaniadto ang makigbulag sa iyang asawa, kinahanglan maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga kinsa katong mubulag sa iyang asawa bisan wala magluob kaniya, makasala kay siya man ang hinungdan sa pagpanapaw unya sa iyang asawa kun magminyo kini pag-usab. Bus bisan ang mga asawa kaniya makapanapaw usab. So aron malikayan ang immoralidad, aron ang kalipay sa Dios, ang kanang mahimuot ang Dios, makapahimuot ta sa Dios, ayaw tuguti nga magbulag mo. Ayaw tuguti nga magbulag mo. Kanang mga Kristohanong minyo na kung tanay gyud nagbakos ha. Ayaw tuguti nga magbulag mo. Pero alang sa mga nagbulag nga di pa Kristohanon, unya dili na gyud mabalik ang kagahapon kay ang ihang gibulagan doon na po'y kapuyo, unya di pod Kristohanon, unya ikaw karon nahimo ng Kristohanon, gipasaylo ka na sa Dios. Ayaw kaluya kay gipasaylo ka na sa Ginoo. Lamang sa dihang nasayod na kaskamaturan, ayaw nagyud tuguti nga makighiusa pa ka pagbalik sa dili makaayo at tubangan sa Ginoo. Tinuod na. Kay usa sa mga hinungdan ha, nganong ang tao makahimo og sala kana mang nakigbulag or nisugot nga bulagan. Mangita man gyud naglalaki, mangita man gyud nagbabae. Unya kung magminyo pag-usab, katong nakigminyo, maapil pas sala. Muna nga ang mga Kristohanong minyo hugtanay ginagbakos. Pero ni adtong mga sako nagikaingon na ay mga nagbulag nga dili pa Kristohanon,
Unya sa diha nga nahimong Kristohanon, di na pod pwedeng magbalik kay ang iyahang gibulagan na napoy kapuyo, nya hugot ng di nga gyud pod makigbalik, o antosa na lang na kaysa mag-antos kas adto kas imperno. Antosa na lang nang mag-inusara ka. Pero pagpapuno ka no sa presensya sa Dios, kay naa kay katagbawan. Kaysa mangandoy kas lawas nun nga kaulag, di gyapon ka matagbaw. Kay diha ra kang Kristo may katagbawan ang atong kinabuhi. So sa mga minyo ha, ayaw gyud tuguti nga magbulag. O niya, usas mga makatabang nato pastor, kay no man nagampo na sila para nato. Nagampo na sila. Bless kayo ka nga na kay pastor. Moingon ko nga bless kayo ka. Unang hinumdumi ang inyong mga pastor. Hinumdumi ang ilang mga panginahanglan. Kay damor nimo nang buhaton, si Jesus miingon, Mateo 25, sugod 31, wala na ninyo buhata, nila gibuhat na ninyo diri nako. Munang siya mo'y mubalos, siya mo'y musukli, siya mo'y mupanalangin. Damor nga naa kay giatiman nga pastor, damor kang atimanon sa Dios, sumala sa gipakita sa pulong sa Dios. Pero alang sa mga taong kontra nila ang mga pastor, ay magdaot na ilang hunahuna, oy. Nya asa man ka maminaw, asa man ka mutanaw. Adto kas mga taong daot og hunahuna, or ari kas mga taong nindot og mga panghunahuna, mga positibo, mga kaigsuonan. Usa sa mga gikinahanglan mga kaigsuonan na asa Roma. Okay, Roma kapitulo 1. Roma kapitulo 1 versikulo 22-25. Ubay-ubay pag yun unta ni ako ra ni paspasan. Versikulo 22-25. Ingon din he. Matod nila maalam sila apan mga buang-buang di ay imbes himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon mauna hinuoy gihimaya nila ang mga larawan o mga binuhat sama sa dagway sa tao, sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nagkamang. Tungod ni ini gipasagda na lang sila sa Dios diha sa kalawayan nga gitinguha sa ilang kasing-kasing o gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nilag bakak ang kamatuoran mahitungod sa Dios ug maoy ilang gisimba og alagaran ang binuhat sa Dios imbes ang magbubuhat nga mauuntay angay daygon hangtod sa kangturan. Amen. So usanis mga pasidaan natong mga Kristohanon nga dili gyud ta motuman sa unsa may gusto nato. Dapat ang gusto gyud sa Dios mo'y atong tumanon. Kay kon gusto gyud nato mo'y tumanon kanang naibog manggugo pastor, nahigugma magugo pastor, hala pakigilawas gyud kay gusto gyud lipay. Unya sunod mahay. Katawa sunod hilak. Daghang mga inana nga sitwasyon oy. Unsay gipakita sa Ginoo ay gipasagda na lang di ay na sila. Ala, mao di nang ang uban no bisag kapila magpuyo-puyo, kapila mga bit, wa gyud disiplina, wala gyud na sila disiplina sa Ginoo kay gipasagda na lang di ay na sila. Luoy na kayo ang tao. Mao bitaw nang naay mga taong pinasagdan, wala na'y pastor nga gipadala para nila. Wala na'y tig-atiman. Ang mga tao nga pinasagdan kabalo mo unsa, pataka na lang na sila og gamit sa ilang hunahuna. Kumbaga nagkaguliyang na bisan sa ilang hunahuna. Mga pinasagdan na sila sa Dios. Sumala diha sa bersikulo 4. Munang dili na tutugutan nga ang atong mga anak usas mga pasagdan sa Dios. Dili na tutugutan. Dumalahon na to na sila sa pulong sa Ginoo. Siingon si Ron, ako pastor na ako'y uyab nga nakigbulag siya sa iyang bana. Kay wa kunoy ayo ng iyang bana bisan ang iyang mga anak nakaingon nga di na mo anak niya kay way future natong makuha anak
unsa may akong himuon, pastor. Sad ko no siya. Brad Ron, ayaw taon pud panguyab anang naibana. Ayaw panguyab anang naipamilya. Wa ka mo sulod ang nagpanalangin, ning sulod kas mga butang nga makapaangin. Kumbaga giablihan nimo ang imuhang kinabuhi alang sa tunglo. Ayaw kadaghang mga dalaga. Kanang dalaga maoy uyaba. Ayaw ng mga naiminyo, naibana. Ayaw. Kay kung imo nang buhaton, Brad Ron, pasagdan ra ka nas Ginoo. Gatuo ra ka nga insakto, tanawa ra gud. Daghang mga tawo sa gipulihan nilag bakak ang kamatuoran. Moabot ang panahon nga ang sayop maoy imong sakto. Ang sala maoy imuhang balaan. Baliktad una-unya ang naasimon na kung magpaundayon ra ka sa imuhang gusto. Dili gusto nimo, so ayaw sunda ang imong gusto. Dapat sundo nimo ang gusto sa Ginoo. Sigingking simpron amin, salamat pastor, bless sa imuhang paghatod sa mga mensahe o pahimangno. Si Mark Joseph, paano pastor kung wala sila makasal? Unya bulag sila, pwede ra na pastor. Wala man sila makasal, wala sila mahiusa sa Ginoo. Kung nagbulag sila, dan pakasal mo. Kana kung nagkauyon mo, pakasal mo. Pero kung kasal sila, nahiusa sila sa Ginoo, ay nalang pagpakabuang. Kasi sigurado gyud ko nga paingon gyud kas kabuang. Ayaw na lang pagpakabuang. Kay sure gyud ko nga paingon gyud kas kabuang kana. Nya pasagdan na lang ka ana. Hangtod ka kuwaon. Asa man niya ka paingon. Si Nida Naro, matod pa, maayong gabi pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo, pastor. Maayo kaayo ang imong mga tambag. Tungod kay gikan ni sa Ginoo. Wala ko magwali nga sa akong tinumo-tumo. Nagwali ko sa mensahe sa Dios. Namalandong ko, nakigsulti ko sa Dios. Ninghago ko, nisakripisyo ko, tungod kay kalipay na ako ang paghago ug pagsakripisyo para makakaton ko ug doon na po mo'y makatunan sa atong panag-uban diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Dave Benguito Garces amin tinuod jud na maayong ayaw na lang jud dayon na bro ang pakig-uyab sa minyo. Tanawa bro Ron, si Dave kanang naasay kahingawa sa imuhang kahimtang. Luoy kay ka. Si Marilo, amin, salamat pastor sa mga pulong kinabuhi sa Dios nga maoy naghatag ni giya sa ato ang pagkinabuhi nga madinasigon sa pagtuo pangalagad. Ingon si Ron Arilav bani? Okay pastor, salamat sa tambag lisod ni akong life Ron. Kay imo man ang gisudlan. Lisod gyud na kay imo man gisudlan. Wala ta kamusod ana. Lisod kay na oy. Labi na kung dili Ginoo ang nagiya. Sultihan ti karon ha sa gipakita ni Apostol Pablo. Dili gani tinuod ang nagiya, dili na gani ang Ginoo mo'y nagiya, kanang sayo pura na nagsakto nimo. Ang bakak mao na nay murag kamatuoran nimo. Imbis simbaho nimo ang magbubuhat, ang imong gisimba mga tao nas kalibutan o mga larawan nga maoy gikalikut-kutan sa Dios nga mo'y tag-iyas tanan. Looy kay ka. Asa man niya ka paingon. Munang mintres buhi pa, Brad Ron. Isalikway ang sala. Isalikway ang sala nga naghawid pag-ayo. Magampo ko para nimo. Kana kung maningkamot ka sa pagpaduol sa Ginoo, ang akong pag-ampo mahimong epektibo. Kay ang tinuod nga pag-ampo like ni Abraham, tubagon gyud nas Ginoo, pero ang kaluwasan na sa imong desisyon. Like ni asawa ni Lot, gaampo si Abraham,
Naluwas na unta ang pamilya ni Lot. Wa mampud musunod ang asawa ni Lot. Patay gyapon. Yes, patay gyapon. Unang Tesalonika 4:10. Akong basahon. Unang Tesalonika 4:10. Unsay giingon din he? Og mao gayud kini ang inyong gibuhat sa tanang kaigsuonan sa tibok Macedonia. Busa mga igsuon, naghangyo kami kaninyo nga dugangan ninyo ang kainit sa inyong paghigugmaay. So usas mga gikinahanglan mga kaigsuonan kana bitang aron malikay ta sa mga tawhanon nga kinaiya, tawhanon nga mga desisyon or batasan. Kinahanglan mas motubo ang atong paghinigugmaay. Kumbaga, ang gipakita magod ani ni Apostol Pablo, concern tas usag-usa. Ang tinuod nga tao nga nahigugma ngadtos tao, musulti gyud na sa insakto. Like ni Brother Ron, kung wala nako ni higugma si Brother Ron, ay inon lang nako, okay ra na, padayon ka. Higugma ti ka, Brother Ron. Prangkahan ti ka. Ayaw ipadayon ang tawhanon nimong kaulag. Tawhanon magunang kaulag. Kanang makigrelasyon ka og dunay bana, ikaw kuno naa kay asawa pananglitan. Unya unsa man na kanang kabiton og laing lalaki, di kaha ka manglupad na imong kaspa. Ha? Munang bradron, ayaw pasakiti ang imong isig ka tao tungod ra sa imong kaulag. Kaulag ra man na. Surrender na sa Ginoo ug balik sa Ginoo. Kadaghang dalaga nganong kana gyung minyo. Pero salamat kaayo sa imuhang kaisog nga imo nang gipaabot diri. Panalanginan kas Ginoo. I hope ang imuhang kinabuhi ubanan sa Ginoo. Amin, pastor, kung naaga ni mga katalagman nga moabot. Muingon na lang ta nga naa na sa revelation. Relax na lang nga mga Kristiyanon, maunay pasalamat sa mga pastor, elders nga nagpabiling magmadasigon nga magpainiton kanunay sa pagpalapnag sa pulong sa Ginoo. Aron daghan pang mamahimong magtotoo sa Ginoo. Pastor, we're so blessed nga kami nakasunod sa mga live nimo kay nahimo mi or ko kay daghan ko nga nakurik sa akong self. Makahilak masad ko sa imuhang mensahe. Salamat kaay sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Gideon. Daghan pagyod ko nga nakatunan sa imong mga mensahe. Kay bless and protect you always with your whole family. Watching from Asagra, Tanhay City, Negros Oriental. Salamat kaayo, makahilak pansad ko sa imuhang mensahe, Sister Anali. Anali no? Karinal. Limpahan Saikon nga nanuka diha sa Asagra, Tanhay City, Negros Oriental. Ako ning isip ang imong message. Ako ning screenshot. Nalipay ko sa imuhang kadasig. Ako nagtuo nga ubanan kapag-ayo sa Ginoo. Si Maria Hilin, matud pa salamat, Pastor, sa imong nindot kaayo nga mensahe na bless jud ko, Pastor. Daghan kaayo ko nga nakatunan. Bless sa imong kinabuhi. Usas ako ang kadasig mga kaigsunan kanang kabaguhan sa tao. Pagbabago ang tao, mao na akong kalipay. Mao gyud na akong kalipay. Kana bitang ang tao nga kaniadto palahubog, palainom, baydor, unya sa dihang nakadungog sila sa pulong sa Ginoo. Nahimo silang Kristohano ug nahimong magtutuo ug ang uban pa gyud nahimong magwawali. Kabalo ba mo na akong kalipay? Kay kung dili pa na mao akong kalipay, dili na ko makiguban ninyo. Kay sa kapoy man. Kapoy ang pagyaw-yaw. Kapoy ang yes, dili ko yung kanang kapoy nga kana bitang laay, no. Naikapoy siyempre mo kana gyung naagyoy time nga ang akong lawas kinahanglan gyud relax. Kagabi nag-live ko atong sang gabi or gabi nag-live ko
Ko ang gyud kanang mauga ang akong laway, ang akong baba. Nya na ay panahon mga kaigsuonan nga magtapad ko og tubig. Pero dako kay katabang tong ako ang gi-advise ninyo ha. Kanang tagabuntag inom og init-init nga tubig. Dako kay nakatabang sa akong lawas. Munang unsa may nakatabang sa akong lawas, ako gyud ang itudlo ninyo. Kay di gyud ko sayangan sa akong oras sa pagtudlo kaninyo. Nganuman kabalo ko nga makatabang ni pag-ayo ninyo. Labi na sa pagsulti sa pulong sa Dios. Katong giingon nako nga tagabuntag sayo. Kanang di pa mo kaon, di pa mo ka painit. Ayaw batasana ang pagpainit. Kundili inom mo og kanang init-init nga tubig. Kana bitong igong mainom, pure nga tubig. 2 ka baso kung mahimo. Unya ayaw dayon kaon humag inom. Hulata og 30 to 1 hours. 1 hour. Isa ka mo kaon. Dako kay nagkatabang, himo ana taga-adlaw. Please dako kay nang makatabang. Sumalas doktor nga nag-explain ana 20 kapin ka mga sakit nga mawagtang maayo kun ang pure nga tubig nga init-init batasano nimo pag-inom sa buntag sa di pa ka mamahaw. Unya sa dihang mo kaong kaayaw dayon pug inom og daghang tubig. Kay ang mahitabo ana mo musaka ang ihang gas. Mo nang mag-acid reflux ka. I hope dako kay nakatabang kining atong programa sa inyong kinabuhi. That is my prayer. Lord, gamita ko. Lord, gamita ko kay giluwas ko nimo gikan sa kurente, gikan sa kanser, ug uban pang mga katalagman, ug gikan sa kasamo kanunay mo akong gilikay. Unang salamat sa Ginoo. So importante mga kaigsuonan makapahimuot ta sa Dios. So unsa may mga saad sa Dios? Unsay saad og buhaton sa Dios ngadto sa mga tawo nga iyang gikahimutan? So ari na ta. Gusto man gyud sa Dios nga makapahimuot ang atong kinabuhi. Di ba sa bersikulo 1 ang title ni Apostol Pablo, ang konteksto dinhi sa unang Tesalonica kapitulo 4 ingon sa kinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Unsa man di ay saad ug unsa man di ay buhaton sa Dios ngadto sa mga tawo nga nakapahimuot kaniya. Kabalo ba mo? Sa gipakita sa Biblia sa Genesis kapitulo 6. Kung imong lantawon ang Genesis kapitulo 3, kapitulo 4, kapitulo 5, grabe na kadautan ang mga tao. Grabe na kasuko ang Dios anang panahon na. Gusto na niyang laglagon, hutdon ang mga tao. Pero sa iyang pagtanaw sa kalibutan, before niya paggipalunupan ang kalibutan, kabalo mo unsa, dunay tao nga nakapahimuot kaniya. Kinsa ang tao nga nakapahimuot kaniya? Si Noe. Unsa may gibuhat sa Dios sa kinabuhi ni Noe? Tanawa ang Genesis kapitulo 6:8. Genesis kapitulo 6 bersikulo 8. Ingon sa dinhi mga kaigsuonan 8 ug 9, apan gikahimutan sa Ginoo si Noe. Unya ingon dayon siya, mao kini ang sugilanon mahitungod ni Noe nga usa ka matarong nga tao, siya lamang ang gikahimutan sa Dios ni adtong panahon na kay nagmatinumanon man siya sa Dios. Wow. Gikan sa kapitulo 3, kapitulo 4, kapitulo 5 hangtod sa kapitulo 6 bersikulo 1 ang pagkadautan sa katawhan. Gani gipakita gani diha nga ang Dios nagbasol nganong gibuhat ni ang tao. Kumbaga nagmahay siya nganong gibuhat niya ang tao. Grabe naman noon ni kadautan. Gibuhat niya ang tao sama siyang dagway. Nahimo naman noong dautan. Gusto na niyang papason ang tao sa kalibutan. Gusto na niyang wagtahon ang kalibutan. Karon kay naa may tao nga iyang gikahimutan. Si Noe. Nganong gikahimutan si Noe sa Dios? Kay si Noe nagkinabuhing matarong. Bless lagi kaayo kon ang atong mga anak
ang atong pamilya makit-an sa Dios nga kinabuhing matarong. I-bless gyud ka. So unsay buhaton sa Dios, unsay saad sa Dios, kung kahimot-an ta niya, luwason ta niya, panalanginan ta. Manang tudluan nato atong mga anak sa pagkinabuhing matarong. Tudluan nato. Unya unsa pa ang saad sa Dios? Unsa pa ang saad sa Dios? Ngadto sa mga tawo nga iyang kahimut-an, tagaan niyag kaalam, tagaan niyag kahibalo, tagaan niyag kalipay. Unya ang mga panalangin sa mga tao ihatag sa Dios ngadto sa iyang gikahimut-an. Ecclesiastes kapitulo 2 bersikulo 26. Unya unsa pagyoy saad sa Dios? Alang sa mga nagtiknot, ako lang na impaspasan. Alang sa mga nagtiknot, mga kaigsuonan, ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2. Kay nag-ingon ang Dios, dunggon ko kamo sa takna nga akong gikahimut-an og tabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Ang buhaton sa Dios ngadto sa mga tawo nga iya gikahimut-an, kanunay niyang pamation ang mga pag-ampo, kanunay niyang dunggon ang mga hangyo. Mo na niingon si Santiago, ang pag-ampo sa taong matarong dako kay kahimuan. Munang ikaw ug ako gimatarong ta. Munang bliss lagi kaayo ang taong dunay pastor nga nagwali, nagtudlo, kay naa na sila'y time nga nag-ampo para ninyo. Bless kaayo ta. Na imong tapad, bless kayo ka nga naay pastor ang imong kinabuhi. Dalaygon ang Dios, mga kaigsuonan. Unya, mga kaigsuonan, timan-an nato ang saad ug ang buhaton sa Dios ngadto sa mga tawo nga iyang gikahimut-an. Luwason niya kanunay, tagbuon niya kanunay, panalangin niya kanunay, pamation niya kanunay. Hallelujah. Munang ang pinaka-importante, magpabiling putli, magpabiling matinud-anon, magpabilin nagkinabuhing matarong. Mao gyunay usas mga requirements. Amen. Salamat sa Ginoo sa mensahe dili jud ni sulagma nga atong nadungog, mao ni timailhan nga giatiman o gitudluan ta sa Ginoo. No? Salamat sa Ginoo. Si Ana Ros Rigunan, ako pastor, mag-uol kaayo ko, magsakit akong dughan sa akong bana, labi na og naay mga problema, moabot sa amo ang pamilya, dali kayo siya makapamalikas, maghilak na lang ko sa tago. Akong advice nimo, Ana Ros, inigtulog sa imong bana, ilihan siya, ampui sa hilom. Ayaw ampui nga maghilak ka, nga musyagit, makamata, maglain na po niyang huna-huna. Ampui siya nga natulog, labi na kung nahinanok. Review ka ang espiritu nga tawhanon, espiritu nga wa kahimuti sa Dios. Di ba mabag-o lagi na imong bana? Salig lang, mabag-o lagi na imong bana. Suraida Regis, okay kaayo pastor imong wali, na bless ko. Salamat kaayo sa inyong time, no? Bless kaayo ko sa pulong sa Ginoo pastor, diha kanimo, ika ni Mark Joseph. Si Ranley Campos, ingon siya, nagpasalamat ko og dako nimo pastor, kay dako kaayo tabang ang imong mga tambag, naminaw ko diri sa Niolite, Mako, Davao de Oro. Salamat sa Ginoo. Daghan kaayo mga nag-message, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Pero daghan gyud. Niabot og 314. Bisan sa usa ka pislit, no, daghan dili gyud madala, no, daghan kaayo. Daghan kaayo sagdi lang ato na nang si Pasito Ginila. Maayong gabi pastor, nindot kaayo ang mensahe karon. Nalamdagan good me, salamat kaayo nimo pastor, imong advice. God bless. Magpasulod ko og kanang wali kanta, mga kaigsuonan, para mo inom sa og tubig, mukuha sa og tubig, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ha. Okay, awit makalangit milagroso, ako tagag pagtagad.
Gikan ni Bong G. Ganob, matod pa. Amin, Pastor, super blessed kaayo ang mga pulong sa Ginoo, ilabi na sa mga matarong ug matinod-anon. Si Bisinta Panin, paampo ko, Pastor, nga magkapasar ang akong anak sa iyang giaplayan. Pasar na imong anak. Pasalamatan ang Ginoo, makapasar na imong anak. Si Jocelyn Oligar, salamat po, Pastor, pag-share pulong sa Ginoo, nakabless yon. Ako katahon tong akong compose kagabi unya naay gi sintro diha nga ug magpadayon tas pag-inampuay ug ang pag-inampuay ipadayon ta. Si Ron, sa closing prayer, Pastor, please i-cast out sa mga espiritu nga naanako, espiritu sa mga layayon, espiritu sa pagkahakog. Okay. Usas sa ako ang gyud desisyon usas ako ang i-advise nimo desisyon magampo ko para nimo, Brad Ron, og salig o niya desisyon gyud. Desisyon pinaka-importante, desisyon. Paampo ko, Pastor, akong igsuon nga makapasar siya interview final, Pastor, para Japan. Okay, ato nang dato sa mga pagampo, no, gikan ni Mark Joseph. Akong katahon mga kaigsuonan ang awit makaalaangit nga kuan. Pero murag nangiwi man akong kamot. Sagdi lang. Ipalihog ko. Ikaw ang ako, mga alagad ni Kristo, giluwas ta gibag-o para sa plano sa Ginoo. Busa padayon ta, bisan magkalagyo kita, ug ang pag-inampo ay ipadayon ta. Ikaw ang ako, mga alagad ni Kristo, tiluwas ta gibag-o para sa plano sa Ginoo. Busa ipadayon ta, bisan magkalagyo kita,
ug ang pag-inampo ay ipadayon ta. Tanang paghagota gantihan ragyod kita, salig paglaom lang kay nagatan-aw ang Dios Amahan. Dili na to gayud kalimtan ang atong nakatunan, kay sa iyang mga pulong nagmadaogon na kitang tanan. Atong mga anak, atong nakatunan, mga pamagi sa Amahan. Dili gayod na to kalimtan kay labaw panis bulawan, kay ang mga saad sa Dios walay pagkatapos, kay kita pasudlon man sa kalangitan. Tanang paghagota gantihan ragyod kita, salig paglaom lang kay nagtan-aw ang Dios Amahan. Dili na to gayod kalimtan ang atong nakatunan, kay sa iyang mga pulong nagmadaogon na kitang tanan. Ikaw og ako, ato ba nga imo igsoon na ikaw og ako, mga alagad ni Kristo, giluwas ta gibag-o para sa plano sa Ginoo. Busa padayon ta bisan makalagyo kita, kay ang pag-inampo ay ipadayon ta. Ato ba nga imohang pamilya, ina, ikaw ug ako, mga lagad ni Kristo. Ikaw ug ako, mga alagad ni Kristo, giluwas ta gibag-o para sa plano sa Ginoo. Busa padayon ta bisan makalagyo kita, o ang pag-inampo ay ipadayon ta. Tanang paghagota gantihan ragyod kita, salig paglaom lang kay nagtan-aw ang Dios Amahan. Dili na to gayod kalimtan ang atong nakatunan, kay sa iyang mga pulong nagmadaogon na kitang tanan. Amen. Ang atong nakatunan, mga paagi sa Amahan. Dili gayod na to kalimtan kay labaw panis bulawan, kay ang mga sa Dios walay pagkatapos, kay kita pasudlon man sa kalangitan. Tanang paghagota gantihan ragyod kita, salig paglaom lang kay nagtan-aw ang Dios Amahan. Dili na to gayod kalimtan ang atong nakatunan, kay sa iyang mga pulong nagmadaogon na kitang tanan. Kay sa iyang mga pulong nagmadaogon na kitang tanan. Kay sa iyang mga pulong nagmadaogon na kitang tanan. Salamat sa Ginoo no, sa iyahang mga awit makalangit. Okay, oras na to alas 9:47.
Kinahanglan akong manamilit kay base og mahawling mi. Anya gani mamurag mapospon na mo ang practice sa music team kay last na po na mo ng howling ugma. Wala na sad. Hulat na sad ko og kanang naihawling-hawling para naapad tay magamit diri no. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo nga naghatag natog kusog og labas sa tanan ha, dili nato kalimtan ang atong mga nakatunan nga magkinabuhi tang makapahimuot sa Dios. Kay sa panahon nga makapahimuot ta sa Dios, andam dang luwason og tabangan sa Dios. Like ni Noe, grabe na kadautan sa panahon ni Noe ang mga tao, grabe na kadautan unya nagmahay ang Dios, nagbasol ang Dios nga nabuhati ang tao. Gusto na niyang laglagon ang tanang mga tao. Karon kay naamay Noe. Amen? Naamay mga Kristohano no, naa ka, naa ako. Muna nga gaandam ang Dios og langit para adto ta niya lalinon no. Sige. Salamat sa Ginoo. Gikan ni Gerald Urbano Villamor. Amen. Salamat sa awit mensahe nimo. Namo pastor nga makapahupay kaayo sa kasing-kasing. Amo ni ako gikompos kagabi unya. Padayon ko nagkompos para pod sa tanan no, alang sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Og magampo ko mga kaigsuonan alang sa tanan no, ilabi na ni Brother Ron og ni Mark Joseph tanan no nagpre-request diri sa ato nga panaguban. Kay ato nang dadon sa mga pagampo. Magampo ta og sama sa atong nakatunan, magampo ko para ninyo, magampo sa mo para sa inyong mga pastor o sa inyong mga magwawali. Dalaygon ang Dios nga mag-atiman ka natong tanan. Amahan na mo nga Dios nga magagahong, nagpasalamat kami sa mga pulo nga among nadunggan ang katunan. Salamat o Dios nga padayon kang nanulti ug nagtudlo ka namo. Amahan Dios nga magagahong, imong ipakita ka namo ang imong walay hunong nga pag-atiman ug pagtudlo ka namo aron duna kami nakatunan. Ang amo lamang o Dios mao ang pagdesisyon ug pagpaningkamot sa pagkinabuhi niini. Ug among gipangayo nga imo kaming ubanan og tabangan nga sa among pagpuyos kalibutan walay lain nga among sundon kundi ang imong mga pulog pagtulunan nga diin among nadunggan og nakatunan dinhi sa among panag-uban. Amahan Dios nga makagagahom, nabati og nakita namo o Dios nga doon kami mga kaigsuonan nga gusto nga mosunod kanimo, gusto nga makalingkawas gikan sa immoralidad, gikan Ginoo sa hiwi nga pagpuyo, sayop nga mga desisyon. Akong giampo diha kanimo ang kinabuhi ni Brother Ron ug sa tanan pang uban pang mga kaigsuonan nga sama ni ining maong sitwasyon. Amahan Dios makagagahom, walay imposible kanimo ug among gipangayo ang imuhang pagpamuhat sa iyang kinabuhi ug pinaagi sa authority sa ngalan ni Ginoong Hesus nga imong gipaambit sa matag usa nga mingtuog misalig kanimo. Among gihinginlan ang bisan unsang klaseng daotang espiritu sa ngalan ni Ginoong Hesus, espiritu sa kaulag, espiritu sa tawhanon nga mo'y naghari sa kinabuhi sa mga tao nga sama ni ining maong sitwasyon. Akong gihinginlan sa gahom sa ngalan ni Hesus, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Sa pangalan ni Ginoong Jesucristo sa rayton, among ang kunon ug klimon ang kabaguhan, hingpit nga kadaogan, hingpit nga kaluwasan sa kinabuhi sa akong mga kaigsuonan. Lord Jesus, salamat Ginoo sa imong pagatiman kanamo. Amahan Dios nga makagagahom, dalaygon ka sa tanang panahon nga naghatag kabaguhan, kaluwasan sa akong mga kaigsuonan karon. Ug salamat o Dios sa imong panalangin sa tanan nga mga kaigsuonan nga nagpre-request ilabi na sa mga kaigsuonan nga mo take exam bisan pa sa paglukat og mga requirements ug ngadto na sa mga buluhaton trabaho nga ilahang gisudlan. Amahan, dili kanila kalimtan. Among gipangayo nga padayon kang magpahinumdom kanila sumala sa imong mga pulong nga sa among kinabuhi dunay balang espiritu nga nagpahinumdom kanamo
og among gipangayo nga dili gid kami malimot sa amo karong nadunggan nga dunay mga tawo nga imong gipadala nga magtudlo ug magwali aron kami dili gayud malimot nga dunay Dios nga dalangpanan, Dios nga mo'y nagatiman, Dios nga maoy nagtakbo sa tanan nga among gikinahanglan. Salamat o Dios sa imong pagbless kanamong tanan. Salamat o Dios sa imong mga pulog pagtulunan. Mamahulay kami ilalom sa imong pagatiman, mga tulog kami ilalom sa imong proteksyon og tanan ako makiigsunan panalipdan nimo o Dios. Og walay bisan usa namo Ginoo nga maluya. Hinuon na kami kadasig kaisog sa pagpadayon tungod kay mag-uban man ka kanamo. Among isalig itugyan diha kanimo ang among kinabuhi. Dungog mga pagdaig alang lamang kanimo amahan sa ngalan ni Jesus. Ang tanang Kristiyano magingong amen. Amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga padayon magpanalangin kanatong tanan. Kini inyong suon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ugma gabi mga kaigsuonan maka live ta balik. Kung na ako'y howling ugma sa buntag, wala lang usa tay live. Ugma na lang ta sa gabi. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Bye-bye and good night. Jesus, magahalay, magapagdahin, mag-aawit, kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,